Hello, mga kapobre for today's video. Ang tao nga nasa tubangan ako ginampa pamurag siya giuna mabiktima aning akong gi-unboxing karon mga kapobre nga magic ball. Gunting pang Si Papa giuna mga kapobre kay kamera man duha na gina siya dira nagayo-ayo na iyang balde kay nabuak. Pero dili man po ni siya makakasakit mga kapobre kay plastic man kani siya kanang humok bitaw kay siya nga plastic kana humok kayo kanang muuntol man ko na siya. So karon wa na gangisin ako nga gatubang ni Papa kay murag kauna na gid ko. Ayaw na akong biktima. Let's go mga kapobre. Abangan ninyo si Inday ug si Cookie. Paibutang wala dari pa. Ikulo ba? Dari pa. So, Diyan ang kali diara. hindi tayo. Dali sa pa. Tanawa og unsay color. Iya na idol pud mong mata kay namon unsay. Paso ta na. Unsay mapaso nga. Dati di ba tanawa dari o kana. Ano sa Malaysia? Ano ba? Sa Malaysia nga. Ima mo api sa tong vlog. Imo ra nang tanawon og unsang kuan, unsay number nga naay nakasulat. Hilig man kay na siya expert trace god. Naay number diha. Ipa. Number. Anak, tanawa ang hilo. Dari ba? ya. Diri o dili. Kuha pa na yung kalo. Sabi siya ang buhay. Hindi kay sweldo. Sa ilo. Ani, kanina man yung number nakasulat diha, klaruha o unsa. Idol, iana ba, ana, tana, diri tanawa ba? Ay, guniti. Kuha. Dari ba, nakita? Ay, awa. Kuha pa tani ba? Tanawa. Ay, go na. Dili, manggod. Nunta mo. Napa man na diaran mo kuha, manggod na. Sana guba na no. Yung may gotong nanggulo na. Dili man. Ana ra gali tao, tindog. Ay paguni tindog ba? Tindog. Ari ba diri ka tanawa? Na. Diri. Kining number tanawa. Ug unsay makita ng imong nga number, na kay 100. Mukatawa man noon. Madali ba? Kasi may makita ana nga, may makita. Nagali sa laman ni kani nga hilo. Batay ba ito? Tindog dayon. Babay yun. Tanawa daw. Tana diri sa kilid. Ana diri oh. Diri na. Ani ari. Ba. Akong papa una na biktima mga kapobre. Unya si Cookie, si Inday, ug si Friendship. Kali dong. Kung mabasa ni nimo dong, nakay 500. Kung mabasa ni nimo nakay 500. Sukda sa kote. Dito sa butak. Sukda sa mo. Dali. Dali ka. Pungko dire. Dali to. Pungko ka dire. Dali ka. Tindog ko. Na, basahan mo na. Dapat mag-ana ka, ana. Dapat mabasa. Ayaw guniti. Ana. Tukod ka, ana. Tanawa. Ana, eh. Kana basahon ni mo. Unsay pagbasa ni? Ana. Sige tanawa. Iduot ug maayo. Duol diri ayaw guniti. Ana ba ana? Duol diri duol. Na tanawa. Unsay pagbasa ana? Tanawa. Ge, sa pagbasa. Pagbantay kay naay bomba 1 5 3 2 1. Ako man na siya dito sa balay. Mo na nagwapa niya. Muta tindag ko ana obsa oy. Udak asay mo hamon. Hello. Guwapa. Asa mo gikan ay murag. Dai nabi agi muta dai o. Sabi butay mo mong mata day takuling. Dili uy eyebrow na ko nga bla. Ugo pitud kay kamot guwapa. Asa man mo gikan nga ambrot oy. Hala, dai mura gibira. Mo dito ngingon niya poy panudlay pud bayot. Diri mon adto sa dito sa kwan man kinasa ko istorya ni Inday kanang wala ka dito sa kusina. Mutagon ti ka diri og kanang panion nati ka ha. Si Inday sa. Sana yung mga dala? Ay, mga tao ni. Nay pa, nay sagi. Kung sa man ka magpa-change og color na imong buhok mon. Karong kuan ako ikapalit. Mapalitan ta nag-itom. Ito mo na muna. Ana muna. Yes. Okay. Nagstorya sa taday kina ako'y
Santi store. Mo dito sa kusina mon. Ha? Ayo aniyog ka ng kuan na. Ay, anig di ka tawag doon. Sige. Karon, challenge ti ka. Di ba makabasa man ka kaysa ni Cookie? Ipiyong sang mata. Ano man? Ay, kabayo. Ipiyong sa. Ay mo kamot po diri speakers. Wala ay ni guniti. Dapat mabasa nimo na inig makaihap og taman sa 10. Basahon nimo tanan ang naa diri. Idol po unsaon mo pagkakita? Ito gyud idol jud. Ana. Hindi yun. Idol sa gali imong kuan. Ana, basa. Ay gwapa po ka. Imong ulo dira ka. Ay. Dayon. Ana ba ana. Ubos pod para maklaro nimo. O, sige na. Idol. Hindi pagkaklaro ko ning itabunan Ay, siyempre, muyap gugkot. Challenge ko ni, muyap gugkot taman og 10. Og dili na nimo makakuan, nakay ng punishment, nakay parusa. Og dili nimo na mabasa, ihap og taman og 10. Pagkuan na day nga na Sige. 5, 4, 3, 2, 1. Sige. Duol, ayun. Ay, duol, gwapa. Tama na. Duol gali. Mana? Duol na ba? Saan mo paglili? Oh, sige. Ay! Sige, basaha. Basaha, duol, gyud maayo, ubos. Ana, gyud ba, ana? Sige, basaha ba, basaha. Mana day? Idol, og maayo. As intay dugay. Idol ba ana parang cookie idol, diri lapit, all diri lapit. Yati ka day. Ana, ibabaw gamay ana ay ayo kay ana ra challenge man na. 1 2 3 go basaha. Ge. Ba sa Gigit. nabantay kay na ay sa man na siya Gamay. Asa ana? Pagban kusgamon. pag na akong kuan Ge. Ako day. Ate ka. Ay, asa ka gikan? Ay, asa ka gikan? Dari ra. Ani prinsip. Dali. Kay great man ka. Ikaw ay pinaka-bright na mo kay ikaw man ginakahuman. Graduate man ka college. Kani maglisod man may basa. Dali kay maglisod migbasa. Basa. Na sila kuan nimo. Di ka basa. Unsa to day? Unsay challenge mo niya? Ipabasa nga paspas. Oh, ipabasa na mo paspas kay di mi kabalo. Ay, paspason juday kayo. Oh, dali. Oh, gali, ikaw man daw bright. Ipiyong sa ang mata. Ipiyong ang mata. Ah, dari dapit. Sibok-sibok. Ipiyong ra gid ipiyong. Ah. Sige. Ipiyong ra gyud, ipiyong. Ah, sige. Day. Buka ha ana. Ana. Mag-ihap ra mig taman og 5. Lima day? Ulo. Ulo na lang. Ah. 5, sige. 1. Asa mo pagbasa lang ko gabi? Ano na? Wala, Wala pagani. pagani. Sige. Sige. 3, 2, 1. Go. Yan na. Piyong sa. Wa pa kay mani. Ubot ka ni ana oh, ana. Ubos sa, ubos. Ana ra ana. Na. Ayaw kay ubos. Tindog sa. Ay lang pag-akbo. Ang amot nimo ana. Oh, Ang kamot diri ana. Ana. Tindog ana. Oh. Ana ra. Ang Usod surprise. gamay ana. Naay surprise ani friendship basta mabasa nimo ni tanan. Uy! Oh lagi. Ni ikaw may unsa gali mo na human friendship? Di kay high school graduate mo gabi siya. Parihata. Section 11 ba jud? Ah. Katawag ko okay. Sige. Diri ka daw. Dito ka daw. Diri ka tapad ka friendship pare. Dali. Na. Kay siya may maayo mabasa. Sige. Na. Sige. 5 4 3 2 1 open basaha. Ah. Ge. Yeah, gamay. Tarungag basa. Ge, tarungag basa. Pagbantay kay nay bomba. Ge, ang kuan, ang 5 3 2 1. o katulo og balik. Pagbantay kay nay bomba 1 5 3 Dapat basa. 2 1.